gross service contracting kung libreng sakay ug net service contracting nagsugod na human makakuha og exemption gikan sa Comelec ang DOTR. Dinhi sugbo unang nakatanyag dinhi ang mga provincial buses. Si Loan Merondina dunay live report. Bye. Yes, Lan, parehong gihangop sa mga pasahero ug sa mga transport groups ang maong kalambuan ilabi na kay subli na usab nga misaka ang presyo sa mga petroleum products. Sa terminal sa Tamiya, Basak, Lapu-Lapu City, nag-atang kining pipila ka mga pasahero nga para liluan. 180 pesos ang budget sa Magtiayong Emilito ug Virginia Cuyos. Sa upat ka sakay nila gikan sa Lapu-Lapu padung sa ilang balay sa Tayud Liloan. Apan tungod sa libreng sakay, makasave na sila og 120 pesos nga plitihan matag adlaw. Magkasave gamay kay kodas ka pinggatos. Makasave ta. Sukad niya to Miyerkules Santo, may siyam ka mga units sa Modern PUJ ang udot ko nga gipadagan alang sa rotang Tamiya Liloan. Busa ang kawani sa MEPS nga si Flor de Liza Ramirez, nalipay kaayo sa maong kalambuan. Dakong katabang kay imbis nga imong ipliti palit imong sudan. May pipila pa ka mga pasahero hinuon ang wa mahibaw sa libreng sakay. Sama ni ining senior citizen nga gaandam pa og pliti. Mas mayon tag permihon. Kay yawat naman las mga pobre, labi na nako senior wala na income. Naghuwat ras financial assistance sa gobyerno. May rota usab sa Marigondon Mercado nga may siyam ka mga units usab ang udot ko. Alas 5 sa kadlawon hangtod sa alas 12 sa gabii ang libreng sakay. Laing na po ka units usab ang mubiyahe sa rotang Tamiya Park Mall alang sa net service contracting. Mao ni among gipangaya gid pod ma'am nga bisan na lang pinagi ani no nga napoy ayoda pod yung mapabot ang gobyerno. Nya usa pod duha ang natabangan ang commuter ug ang mga transport sector. Matod ni LTFRB 7 Director Eduardo Montealto nga unang nahatagan og onboarding clearance ang mga provincial buses. May 32 ka mga unit sa provincial bus ang nagtanyag sa libreng sakay sukad pa niadtong Martes. Samtang 19 usab ka mga C-bus nga may rotang IT Park SRP ang may libreng sakay usab. Gisundan kini sa mga modern PUJ, UV Express ug tourist vans. Karong simanaha, posibleng makasugod na usab ang mga traditional PUJs nga nipasar sa road worthiness test ug natauran na og GPS. Ato silang i-encourage na mubalik sila og drive, mubalik sila pamasada, total doon na may subsidy hapon nga ihatag ang gobyerno sa ilaha. Gipasabot sa LTFRB 7 Director nga aron mahatagan og kahigayunan ang nagkadiyang klase sa transport groups nga makasalmot sa programa maong gibahin kini sa duha, ang gross service contracting kun libreng sakay ug net service contracting. Diin katunga lang ang isubsidize sa gobyerno kay mudawat man gihapon og plitihan ang naasoy mga units. Sa Central Visayas, kapin sa 800 ka mga units ang naka-avail ning maong programa. I-mix na to na Asya. Kaya aron medyo maprolong ang atong service ba, maprolong, malugay-dugay kay kung i-gross na to tanan sa kadaghan, abtan lang ta og 15 kadlaw. So karon maabtan tag 50 days. Lan ang gross service contracting o net service contracting mula na't pasulod sa 50 ka adlaw. So nagpasabot hangtod pa kini sa katapusang bahin sa buwan sa Mayo. Lan? Daghang salamat, Loan Merondina.